So, hi everyone. So, guys, another long time no see. Another busy season bakla. So, karon kay magdula ta granny na pud bayot. Unsa pa gihulat day? Pero I think normal ta, guys. Bayot mag-normal ta bayot. Kinsa ra sila. Let's go! Chares. Okay. Okay guys, so maligayang pagdating sa munting tahanan ni Granny. Okay. First step guys, kay mosilip sa tabayot basin. Ito. Basin na si Kuan diri bayot ha. Ah! Tsaka bayot siya ang kuan. Okay. Ano na ta ma'am? Kinsa sila? Oh my gosh. Dahil kita man na guys, wala mo kita guys, no kuan ni siya guys kanang wall ni siya dai. Ay, gilamian ka? Daw. Do gilamian siya dai. Kay karon kay buang man ka. 'Di ba kay anabi ako ninyo guys na oh my gosh. Si Granny? Oh my gosh. Ah! Wait lang. Okay guys, mag-wait sa mga customer guys sa mapalit sa to ang mashed potato. Okay guys, ara padulong na sila. Okay guys, first customer bayat. Okay. Oh, ikaw can say next. Who is gonna hello? Oh my gosh. Kaya padulong si Grandpa Bes. Ah! Wait lang. Day, padulong iyang bana, day. Hawa Granny kay bakay kag kiki. Oh my gosh, hungry da bayot. Bilang ka dira bay. Chares. Hungry da siya, ma'am. Grandpa oh. Ready na daw siya. Nanawala na lang siya, day. Kaya iya lang makavayat. Okay. Kailangan dili ta mamatay sa first batch. Kaya if mamatay ko, I will lose. Magbalik na po ta sa uno. Okay. Ay, wala man siya. I think is this the way na siya na po ang cut yun. Oh my gosh! Wait. Hala ba yun? I was? Wait lang. Ay, okay guys. Padulong sila. Okay, pag loling mo irads kay mag-wait rami. Ay, wala sila. Ay, feel ko na Diba guys, kadungog mo sa takong ni Granny, tanawa gani Ay, tanawa. Paminawa ninyo bayot. Ay, wala. Okay, wala siya, doy. Oh my God, ara bayot, diba? I told you. So, ali diri doy, kaya gusto kag magkumatos ka. Ali diri yot, gusto kag... Oh my gosh, ara bayot. Another customer satisfied. Bayot na nawag siyang Granny, ma'am, kasi Granny ang paunahon plastic, yung kay ka-grandpa. Ay, naunsa naman kabayat. Okay. Udo. Loling na pod ni Ron. Okay, guys. What to take? Charis. Diba, guys? Ano lang. Wait lang. Uy, gaon sa mo, drabay, nga naman nanulod. Agig nag-evolution mairads. Nag-evolution na sila bayat. Ay, wow. Sana all. Granny. Murag na akong uguan. Ay, oh my God. Wala ko nakitaan, guys. Ayaw sayaw. Wala ko nakitaan. Unsa to, guys? Kung anto siya, day ka ng katang-isip lamang. Wala ko nakitaan. Guys, wala dyan kayo nakitaan 100%. Marag kung siguro to ka ng anino na siguro to na ako, day, kasunod na ako. Marag, wala ko nakitaan, day. Unsa to siya, day? Guys, unsa to, guys? Marag ko ano to siya, day, ka ng I think akong anino, akong shadow ra to, day, na nakuyawan lang ko, day, na oh my gosh, ano lang. Wala dyan kayo nakitaan, 100%. Okay. Is this Tagalog? Charas. Okay, so wait. Oh my gosh. Okay, since barikat man kabayutak ka. Since barikat ka bayot, ali diri ma'am. Oh, di ba? Ina na siya kaburikat bayot. Kay burikat man ka day. Hi day, kasi magkapagkaburikat day. Unta masatisfied ka bayot, masatisfied kasi magkaburikat. Padulong yung bana bayot. Padulong yung bana bayot.
Okay guys, iyang bana na paspas ka malakaw. Okay guys, iyang bana to ana. Okay guys, nakagawa sa tasakuan. Luoy lang. Kan ah. Luoy lang granny. Guitar jack, arats. Okay, magluling basta magluling na diri ha. Okay guys, kay walay mga kuan. Ay. Okay. Si magluling sila irads bayot, nagkumatos na jud sila ma'am. Okay. Okay, ay. Para sila doon. Dapat manawag ta nila. Hoy mga tsaka, hala, oh my gosh! Oh, ali diri bayot. Ali diri ma'am. Madyan yung mga ganahan no, kanang. Okay, manila mga ganahan dai kaning magtingog-tingog ilahang. Hala, karon! Evolution! Evolution! Ara bayot. Hala, luoy lang kagisipa. Hala, wala gi pa score. Hala ka, luoy lang. Muna, luoy lang. Hala, wala gi pa score bayot. Hala, doy. Ay. Saan ako pag-agi? Hala, pahawagan pa. Bali. Flexible da. Marjog manok. Marag manok nagi prito bitaw katong bukog ng tanan. Diba? Ano siya ka-flexible bayot? Diba? Ano lang, flexibility. Magbuat? Arats. Okay. Ano lang. Ano lang. Magbuot? Charis. Okay. Ay. Karon. Karon ilang ganahan guys kinaana diri. Finally nakuha na. Wait lang. What the hell? Who is that freaking bitch girl? What the heck? Okay. What the heck? Who is that girl, bitch? Oh my gosh. Granny din na siya, day. Oh my gosh. Granny, your kipa is so disgusting. Like, oh my gosh. Why, nganong dili ka maligo? Charis. Who is that bitch girl? Okay. Where is your husband? Granny? Granny, I want to see your husband right now. So, Yosa! Oh my gosh. Finally, I feel free because the two Chaka is now sleeping. Sleepy casting, choice. Okay guys, so chill lang ta guys kaya you know that Granny and Grandpa is very easy, choice. Very easy daw pero maglisod og lampos, ambot na lang bayot pagmata. You know that Granny is very unfortunately, unfortunately bayot. Paghilom day pag undag English gaya yamang baba nimo. Okay, unsan ko man ang duct tape guys itabon sa kipay ni Granny. Ay wala siya kipay bayot kay transgender, wala siya kipay kay wala siya kaabil sa paluwagan. Paluwagan ha, dili ka tong utang. Paluwagan ng kipay. Feel ko. Oh my gosh! Oh my god. Guys, sorry guys. Pwede extend to. Ako gingon gani ha. Guys, wala di ko kabantay guys. Kaya I think na kontrol na ako siya. Dura to na ako guys. Extended bayot. Extended. Dapat na extend ham. Dapat mo free time mo sa ako abayot na. If my gosh, wait la. Oh my gosh. What the fuck that bitch? Oh my gosh, he walks slowly like a snail. Pero yang nawang morag thumbnail, charas. Also, what the fuck that Granny? Charas. Guayot ka naman susunod makadako man. Bet ko niya day. Oh my gosh. Granny, gaigat-igat na pod ka. Granny, undang na Granny kay luwag na kanimong kipay.
Luag na kay ka granny. Okay guys, so since tsaka man siya guys. Oh, di ba? You deserve that na matrap ka bayot even na imong husband kay wala dire. Your husband is now connected, charing. Okay guys, so, oh di ba ali bayot, ali diri ma'am kay since bayot oh dapat mo kon kasi mong husband ha. Dapat mo sunod kasi mong husband at tsaka bayot, you know. Katawa siya oh. Ilamian ka bayot? What the okay. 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 Mag-wait na niya guys. Hala, uy. Pamati lagi ni siya ay. Kabalo siya bayot. Nagitrap na ko siya bayot. Okay, padulong dahil siya. Padulong siya. Kasi awang kuha ni Granny yung takong, like naririnig mo ba nyo ba yan? Okay. Ay, wala siya doy. Wait lang, ayun na lang kay Marag Padulong. Marag Padulong ang mga tsaka day. Ang mga bini bayot, member sa bini kay Padulong. Okay. Padulong sila guys. Ara guys, padulong ng mga member sa bini guys. Ang mga member sa bini ara. Bini Aya and Bini Mika. Meet in forever. Ito guys ay. Diga atay may yambana day uy. Oh, mga airshot mo bayot kay gaya-iya mo day. Okay, since gaya-iya man mo bayot. Okay lang, yaya lang mo dira day. Go, laban lang. Laban lang bayot, laban. Ali. Laban best, laban. Grand falik diri bayot. Hoy Ali, oy. Naka-gift. Granny, I know na ikaw dyan mangunguna ka ikaw ang kabisado sa bahay na ito na. Ara oh, ali day. Burikat man kabayot. I-maintain ang pagkaburikat Granny ha. Ano si Taler? Ay Taler, oh my gosh. Uy, naunsa ka bayot? Hoy, gadanggok ka. Gabot lang mo si mong bana ha. Ang bana nagaputi ang mata bayot mo ragway kaon-kaon din napasmuhan mo bayot. Himana imo. Hinuon kay ang ginakaon man ninyo kay ang mga isa't isa. Ah, rats. Burikat na lang jud kay ka Granny. Oy, inana na jud kay ka burikat Granny. Inana na jud kay ka kasyarikat la bayot. I-maintain ang pagkasyarikat. Panabangin ninyo sila guys kay you know Granny is tsaka and yung husband pud bayot. Oh my gosh, kasi na diri. Okay, wait lang. Okay, hoy mata na mo guys kay nagwait ng kuan. Nag-wait ng akong gift, guys. Murag padulong diri sila gumaagid ay. Murag si Granny, ara. Inana kakachurikat la day. Okay, asay mang husband? Granny, where is your husband? Granny? Charis, ara si Granny, guys. Nakatulog siya, guys, kay hubog man siya bayot kay kaon siya og taller system. You know? Ikang upawa ka ana ga upaw lang agi nimo. Ay pasabog. Okay, ay gaga charis. Okay, ladder. Halabet na ko sa helicopter guys. Ay wala lagi diri ay. Manong wala. Gusto kong shotgun. Okay. Helicopter key. Ay, wait lang. Ay, guys, gusto ko sa helicopter ko moagi. Ganon ko sa helicopter, guys. Bet na ko sa helicopter moagi. So, guys, sa helicopter ta moagi or sa boat? Boat. Kumatos.
Okay. Asa man imong bana guys? Ay guys. Asa imong bana granny ali diri. Okay. Padulong iyang bana dahil nasa sorting facility. Hoy grandpa, asa ka? Ay, oh my gosh. Ay, pasabog. Ay guys, kabalo po siya mo ko ano, mutago-tago. Ikaw rin kabalo mo tago? Asa man imong bana bayot ay? Feel ko natulog imong bana best or naa diri. Okay. Tara oh. Hoy! Naunsa ka? Ay no. Ara perfect. Okay. Patyo na to yung anak bayot na tsaka. Hoy ama, ali diri bibi ama best. Imong anak nga malnoris. Hoy, asa ka ali diri? Ay pagsukol-sukol eh. Ay pagsukol-sukol kay dako kay kag ulo. Lagi atay ambi ang kuan. Hoy, ang bala ambi. Hoy, ambi ang bala kay si Granny. I know na Granny is padulong. Okay, guys. Ali diri bayot. I know na padulong si Granny. Oh my gosh. Ay no na padulong si Granny guys na iyang bana. Hoy, asa imong bana ali diri bayot kay magpuksaan ta. Okay. Wala iyang bana guys. Wait lang. Grandpa? Cheres. Nayach man iyang bana dito. Hello? Hello, anybody here? Here. Okay, wala guys. Ay, sus, ay, wala, ay. Hoy, asa mo? Huloy, asa man sila, Vayot. Di mo magpakita, ma'am. Pagpakita mo, Vayot, sa bahala mo dira. Pero padulong yung bana. I see you, ali diri, ma'am. I see ya, road to I see you, guys. Okay, guys, tatay pasyente nag-I see you. Padulong yung bana bayot. Hindi ba na magpapatalo si Granny? Okay, di ba? Oh, di ba? I told you na di siya magpapatalo. Hindi magpapatalo ang yung Kera. Kera Mudra. Unsaon ko man ang padlaki. Diba? Unsaon ko ng padlock kay kung naang okay. Tagak. Ay guys, makatakas na ko pero dili ko sa helicopter mo agi. You know. Oh my gosh, ano yan? Diba guys, padulong siya. Oh, look at that. Diba, ano lang. Katawa dira iyot. Tulog ang tsaka oh. Tulog siya iyot. Uy. Ang kampana. Tumunog ang kampana. Ay, tsaka. Bye, Granny! Ay, wala pa di ay. Wala pa di ay. Unsa to? Unsay kulang? Ay! Oh my gosh! Unsay kulang, guys? Di ba ang padlock eh? Kumana ang padlock eh. Unsay kulang? What is the kulang, guys?
Bawal siguro magunit og kifay. Ay! Kabalo na ko guys, kasi kulang. Iyang nawang murag kulang. Charis, ang kuan di ay need din ako tong ikat. Oh my gosh, yo! Guys, wala ko nakitaan guys. You know, anino na to na ako guys. Never mind. Never mind! Never mind. Oh my gosh. Guys, never mind na to guys. Oh my gosh. Like, alaga, dugo na akong naong. I need to escape na jud guys. I need to escape. Mas kamo kay mga burikat man di ba mo? Ali mo bayot. Pamati mo ha. Naguba akong kuan, rejob. Rats. Okay, padulong sila guys. Padulong ang mga choco. Oh, padulong ang mga dili gwapa pag anyarisi mo dira. Oh, hala bayat. Hala, yung kifay na. Hala, granny. Naunsa ka granny. Naguba imong kifay day, napikas. Okay guys, bye kay mga bitches man mabayot. You know, you're still loser. Bayot. Ay. Tsaka ba? Katsaka ba ng picture frame? Ay, kakinsa na picture frame guys. Hala guys, asang kuan. Kinsay nagkuha. Hala, naaman to diri. Radi ay. Nasangit. Okay guys, bye. Bye Granny and Grandpa. Hopefully na mag-anyar. More anyar, more escape. Bye mga tsaka. Bye mga tsaka. Thank you kasi thank you kayo sa inyong mga balay. Charing yung mga balay vayat, inyong mga katsaka handay. Unta Granny, pagbalik na ako kay manut brush na ka Granny, kay murag imong ipon Granny, murag kulang na nag-inom og Sondrox.